Good morning mga kaigsunan ko sa Ginoo. Welcome sa itong programang Fabricated Doctrine of Man. Ayun ubos nga lagad si Sir Elon Calvo, maghahatod ka ninyo sa pulong sa Ginoo nga walay sambog. Dili sinambugan, dili sinuwitik, kundi kamatuuran ang atong hisgutan ni ining maong kabuntagon. To God be the glory. So anita sa pagsugod sa atong mensahe, adto sa ta sa pagpangayo o tabang or presensya sa buhay nga Dios kay without God we can do nothing. Magampo ta. Labing gamahanan nga Dios Ginoong Hesukristo nining matakna, ikaw ang Dios nga among ipataas, ikaw ang Dios nga among pagadaygon, paghimayaon labaw sa tanan. Ikaw ang Dios nga magapamuhat samtang magapatalinghog kami sa imong pulong. Ubani kami Ginoo o magapamuhat kag maghatag kag panalangin nga espirituhanon sa kamatuoran ni imong pagahisgutan. We give glory, we give honor to you God. In the mighty name of Jesus we pray. Amen ug amen. Sa makausa pa maayong buntag kanining tanan uban sa ato ang mga kaubanan dinhi sa tong programa Fabricated Doctrine of Man. Atong paghisgutan karon mga kaigsunan ko sa Ginoo mahitungod sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 9 ngadto sa 12. Ato sang basahon nag-ingon dinhi ang pag-abot sa masupilon pinaagi sa paglihok ni Satanas pagaubanan sa tanang kagahom ug bakak ug mga ilhanan ug katingalahan. Jis ug pagaubanan sa tanang dautan nga paglimbong alang kanila nga pagalaglagon. Tungod kay sila na nagdumili man sa paghigugma sa kamatuoran aron mga luwas unta sila. Tungod niini, ang Dios magpadala kanila og gahom sa paghisalag aron sila managpanuo sa bakak. Aron pagahukman sa silot sa tanang wala motuo sa kamatuoran, hinunua nahimuot sa pagkadili matarong. So kinahanglan mga kaigsunon ko sa buhi nga Dios, tanang katilingban sa tanan nga mga tigpaminaw na ining atong programang Fabricated Doctrine of Man. Usa kini ka pagpahimangno sa atong matag usa ka kinabuhi nga bantayan nato ng atong kaugalingon nga unta dili kita mahimong ikatugyan sa Dios niining gitawag og kagahom sa paghisalaag aron managpanuo sa bakak. So dako kay ni nga pribilehiyo nato aron nakita makapatalinghog sa pulong sa Ginoo walay sambog, pulong sa Ginoo nga kanang nagdala og kamatuoran. Mga kaigsunan ko sumbuhi nga Dios, ayaw sa ligi ang imuhang gibarugan nga pundok, ayaw sa ligi ang imong kahimuan, ayaw sa ligi ang imong kaugalingong pagkamatarong nga ikaw nagbarog na sa kamatuoran kay ang kaaway ani sa kalibutan. Niya na siya sa kalibutan, naglihok na iyang gahom. The only thing is wala pa siya nakahari. Niya na siya ang kaaway. Nag-ingon ganito ang sulat ni Pedro nga sama siya sa leon nga nagmulob, libot-libot, nagapangita siya kanos siya makatukob. Mao na ang trabaho sa kaaway. So, to deceive, i-deceive ka. Ngano i-deceive man ka? It is because na ka sa kamatuoran. Mo na bantayan natong maayo. Ang trabaho sa kaaway nga ipalihok ang iyang kagahom diha sa kaning gitawag og paglimbong. Tanang pagaubanan sa nang matang sa pagkadautan paglimbong kanila nga paggalaglagon. Unya tungod kay sila nagdumili man sa paghigugma sa kamatuoran aron mga luwas unta sila. So kinsa ba ang kamatuoran? Brother and sister in Christ, si Ginoong Hesus lang ang truth. Si Ginoong Hesus lang ang kamatuoran. Jesus is the way, the truth, and the life. John 14:6. So siya ang kamatuoran. Siya ang kinabuhi ug siya maugyod ang atoang dapat nga higugmaon. Ug ang kamatuoran nasaysay diri sa Biblia nga pulo nga walay sambog, dili sinuwitik, dili lipat-lipat nga sistema. So karon mga kaigsunan ko sa Ginoo, sa paborito pangalinya sa akong kauban dinhi sa buhat sa Fabricated Doctrine of Man, that truth will set us free. So only the Lord Jesus Christ is the truth nga mao'y makapahigawas nato gikan sa mga deception sa kaaway. So sa ako nang ginaingon nga ang kaaway nagangulob nangitag kanus a makatugob aron lang ta mahimong mahatagan og kanang kinabuhi nga magmasinupakon ta sa kamatuoran. Mga kaigsunan ko sumbuhi nga Dios, ang trabaho sa kaaway mao ra gid ni pagpangawat, pagpatay ug paglaglag.
Mao nay atong bantayan nga unta higugmao na to ang pulong sa Ginoo dili ang tudlo nga mga hinimo og minugna sa mga tawo. Higugmao na to ang pulong sa Ginoo nga walay sambog. Usa lang ka example nga igsoon ko sa Ginoo ikot lang na kung ako nakita nag-ingon ang usa ka magwawali nga ang kaluwasan nagsukad sa atong hunahuna ning tagos sa kasing-kasing nihapit sa atong bulsa. Mao na siyang kamatuoran nga hinimo og tawo. Kay ang tinuod ang kaluwasan dili mo abot nimo kundi ka makadungog sa tinuod nga mensahe sa gospel ni Jesus Christ. Dili mo abot sa imong hunahuna kung wala ka nakadungog mo nasulat diri sa Roma. So gikinahanglan na atong mahibaluan ang kaluwasan ay mga igsoon ko sa Ginoo nagagikan ni Kristo dili kay muhapit pa sa imong bulsa kay dili gid nimo mabayran ang gibuhat ni Ginoong Hesus des kayang kamatayon dili nimo mabayran ang dugo nga giula sa Dios alang nimo galang nako dili nimo mabayran sa imong mga maimbuhat kun dili si Kristo mo'y naghimo nato nga mamatarong ta pinaagi sa pagdawat nato sa maong kaluwasan nga iyang gihatag nato so daghan kayong mga deception nga atong madungog dinhi sa Facebook dinhi sa mga plataporma sa on-air, ngadto man sa radio, sa television, daghan kaayo nga mga deception nga tumadungog. So be aware of that. Kinahanglan aware ta sa atong ginatuuhan, kinahanglan aware ta sa tanang mga butang nga atong ginahimo hilabi na gyud sa pag-worship nato sa Ginoo. Kay mao ni ang kamatuoran. Mulaglag siya, kawaton niya, dayon iya pag yung patio ng atong pagtuo. I am one of the victims sa anang mga tao nga deceiver kaayo. Grabe, makatuo ka tungod sa ilang pagkamaayo mohan ay sa pulong sa Ginoo. Wala akong nagsaway sa pulong sa Ginoo kung nagdili nagsaway ko sa tao nga nagdumala sa pulong sa Ginoo. At the end, hallelujah, dili de sila iyan ni Kristo. Kay ang ilang gipasigarbo, ang ilang unod, ang ilang gipasigarbo, ang ilang kaugalingon nga mga pundok ug unsa pa na diha. So mo na nagikinahanglan madunggan nato ang kamatuoran nga nagsumikad diha ni Kristo dili sa mga tao nga niya nining kalibutana. So ang hinungdan nganong ang tao itugyan sa Dios ngadto sa kalaglagan tungod kay wa sila nahigugmas kamatuoran. Ang kamatuoran mo si Ginoong Hesus ug pinaagi sa pagtahod, pinaagi sa pagtuman nato sa kabubuton ni Ginoong Hesus, mahimong mahigawas kita ni ining mga kamot sa mga deception nga gibuhat sa kaaway. To God be all the glory, dalaygo natong buhi nga Dios. Hopefully dunay insight nga inyong nakatunan, mga panghuna-huna or na tuhop sa inyong hunahuna ang kamatuoran mahitungod ni ining mga deceiver nga niya sa kalibutan. O di sa nato na ikalikay nga nasulat gina siya sa Biblia hilabi na sa nasa 2 Corinthians chapter 11 mga taong nagtakuban nga sila, mga apostoles or mga mamumuhat ni Kristo pero nagtakuban lamang sila. O dili po di kahibulong kay mismo si Satanas nagtakuban siyang manulunda sa Ginoo pero di ito kangit-ngit ang iyang dangatan. To God be the glory, dalaygo na itong buhi nga Dios. Let us be thankful to God sa mga pulong magampo ta. We give glory, we give honor to you, God. Salamat kay sa pulong nga mga patalinghugan. Ikaw mo Diyos magapanalangin sa matag usang nagapatalinghog. O magahatag ikaw Ginoo sa pag-abli sa salabutan aron matukib na mo ang kasulatan. Ikaw mo ang Diyos, katakos pasalamatan, pasilugan. In almighty name of Jesus, Amen o Amen. Dalaygo na itong buhi nga Diyos, kining ubos nga lagad, Sister Eileen Monticalvo, magaingon ka ninyo, Christ in us, the hope of glory. Mayong buntag sa tanan.